3, 2, 1. Ang atao. Ayan. Animal, kaslaman na kuturan nga piyot sa ating guyod mo. Okay ka lang, okay lang? Makasao, okay. Ano Ano na makasao? Ay, hang ka no makasao. Makasao mo. Ay, sao? Awan ko na. Awan ko na. Ate mo parehas kayo mga factory, di ba? Inya, tinagal mo, Manong. Ito. Inya ka na Utot ka no. No, utot na to. Isikamot di marabute. Ayaw bang mansura tao. Ay, di kayo tuwa kayo gano'n tayo, mami. Sagay-sa kayo, makan. Tagay sa tati partner. Makan, ay, nanapo. Ingay na ko rin kang piliak. Ay, Piliak ti bagay. Hindi to yung latam. kasla sumibag mga banyas dati. Kaswangaringan Ay. ingay. Agginggingginag ti lubaw. Ay. At take, na naapo Diyos na gunawanan. Ay. Lay, nagpisagingginag Ay, na. kano nga sawan, nagukukom. Nagukaw, nagukaw niya po Diyos. Ay. Nungwar niya po Diyos. Ay. Nyanagan mo tatayan. Ito. Ito, si kanay mal. Animal ka, katawa ka sa kalabang. Kataw, Diyos nga sa may tiping jingipon na. Haka nga ngingit, malis-lis, tagigis mo mal. Ay, nyanagan mo mal. Na? Talbal. Kasla na may mayati audience na dito yung umijit ko na tayo. Niitot kini Salvador, bigla rin war na po Diyos. Ay, Ging-ging-ginag. ay, Ingay, kunanan, na po Diyos. Aday sa Diyos ko. pinya di jay. Gas pangarigan, Ay. agging-ginag, Ay. bunawak tilubungan. Ay. Ngam kaya't ko kumaituloy yung kumaitagbyag. Wag. Agpili ka kinyada, dagito nga duwa no sino asawaam. Kino sino, iti-ipisok mo, jagreng-rengat nga daga. Ay, kaya mga asawan pagpilyan na ni Apaw. Wag. No sino maasawak doon na ang kunuhan ng agpili. Sulto po na jiringan. Wag. Ay nasuling, pilitan nga ungapon tataringat ay pisok ko bagbagay. Apere! Kumakamutan na nga sudag asawa. Ama din kaya Ay na, mga asawa lagaro ng konsumisyon ko pa. Baka nag-ungutak kinya na awan pa'y bagas, awan pa'y sidaan. Kung kung anak ina, mapanalpa ako di mabi eh. Adi nga gay, high blood ka lagaro ng ay na siguro mabitog ko kas lauong nga maukrat. ang ingay. Punang ti pasarilitan bagtitan. Adamang mo mga 95 kanya tayo, suda 99. Nagatugay pa'y guyot mo, nagiti pa'y kasla pagmulagan na ugan. Ay, ang talakotan. Katawa. Antoy, nagmayat doon ito asawa. Uray parusukam natin, katawa lang ka. Uray numatay dati bisina, nagkakatawa lang na. Okay na. Masih karon na agasa na. Mayatan. Mano Mano ang tao. takas niya mapangkanto. Nanakan mo tatayon. Itot. Naganag. Ito, mano tawag mo. 30. 30! Wow! Ay na, nagsapa ka mga nalungtutan. Naglabas ako titirintang ang mga nagkasarupak. Si Kakay Mat, manumot ti taon mo. 40-nan. Naina, di ka pa nagmarmara sa baka lang akang kan. Ay, agaramidan tayo. Agaramidan tayo. Uy, ang katawa. Dumawa taman ti talita, ibaot ko man lagapo. Amo yung tegsala. Amo yung tagsala. Balsay. Siya. Uwag. Si Uncle, mamsala. No kasano mo ti kinagigigis na, siga mo ti lungkot buhay. Agsinukat kayo mga katauhan. Sige. Oh, dataw, dito yan at tantang. Tuyo ko. Ay na. Babe! Okay, Jihid. Nagsala tayo, kasi karamidan tayo. Amo yung tagsa. Apay, hindi suman dato. Inya trabaho. Agrab, Agrab. Inyapay. magtabas, Agtabas. Delikado. Inyapay. Tumatabas mo. Inyapay. kalibubon, Agklano. Ang kalit mo. Sige, Pay. Anya mo trabaho. agrab, Agrao. Ang kali ka mo babaw. Agsasakar
mo dato. Nabandog. Nawang busis ko, di ba? Nakarkaro din so. Nga Ang kami nga trabaho. mabandog nga trabaho, mabandog kami nga gelet. Anya trabaho. Ang kagsaksakar. Trabaho. Tabas. Ang tabas. Uy, ang best friend na dagito. Pagti na nga duwa. Inyabay trabaho. Kami trabaho. Oh, alin. Awan. Ang kakalkali bubaw. Ade, sige ade, garo. sige. Ito tayo ginig Ang sala tayo tikuay. Ngayon, napay nagtatangkang maimay si kayong sama binal sa muda. Alay, si ka ngayon kita mo ito yung, ay, kasla lang gunisa. Wow, labang-labang na lang gunisa. Naging margarot na ilkas na tilapia. Ay, labang. Ay, ano ata nananaw? Wino, kabkab mo lang data. Naina! Nagtangkon mo dagiti dakulap mo animal ka makatitano mo dato dakulap mo. Ingay, Ay, so. iko-tiko na kinamdatan kita mo. Ay, Agad ka kabal. Tiko-tiko na kinya dato ka ay naapo ma-infeksyon na ka. Dato yan. Sige. Uncle, okay ka lang? Makataros ka? Aguray ka pa ka nakapoy signal na. To. Na-restart to, mabalin siguro. Nasobrahan mo wifi dahito. Sa signal mo ah. Dato, agskansyon kami ti Lucano song. Ngayon niya tinigamak kinya, igamam kinya. Kasi mat kinyada. Wow. Kas dyan. Wow. Ay, may nadinig na. May nagutog mo na mga factory tipek. Apa yan? Tinumaan na mga sigot dato susukaw. Alay, sige na tayo. Ay, tayaw. Sana tayo. Sala tayo, sala. Sana. Nastrot tayo, timapya. Naparang napasyal, iti balasa. Naparang napasyal, iti balasa. Naparang napasyal, kuna na. Ay ito, gumanon ka dito'y Salvador, taat tugaw ka. Nagkagsagamon ko na na. Kasla nakadusni nga utaw. Nakatawa na bagbagi. Tugaw, Gini. Tugaw. Yan. Basta. Ang nga iso ti pagsinaan nyo mat siguro dati aramidin tayo. Makapaal-al ka. Nyanagan mo tatayan. Nyanagan mo tatayan. Salvador. Dato yan. Tapos tayo anay ito. No inyay igamak kinya, may gamam kinya. Kasi kamat, igaman na kanya ingay, igaman mo ingay. Well, naano ni gamak ta ulok. Ika na mo dati ulok. Alay ka tantay datoy. Ika rin tayo. Ika na. Nay, datoy ti kamayamanan nga tao dito yun. Kabay. Nay, gana tinatayan. Awi na titagana. Nadagdaga kalugong na. Agay. Nagsahit ka na buhugkaw. Inigamak ulo. Among imamag. Basta lang. Ni babam na angot. Sa pugot. Ulit. Nagdigos kan. Bigay ko sa'yo. Kanaw. Wala akong ganaw. Sika nga nagdigos Nagsigos ka. ka mo tag. Sige sa Jumabon. Di ba ba? Si Bobon. Ano natin yan? Inigamak ulo ay mababainan. Nay, amo unang tagsao. Sumapli mo tas ang awmaw. Inigamak ulo ay mababainan. Inigamak ulo kuna na ay adayo kapay ay ayatag. Inigamak ulo ay mababainan. Medyo nadagsin mo ta imam ah. Di ko na di kansyon. Inig ka makulo ko na nahanak nga imamag. Inya di babati ulo ni itaw. Sika nga'y masumbata. Inya ti babati ulo. Yulo. Nariga nga katungtong dagito. Agloading pa. Inya di babati ulo. Manaw. Datoy ni datoy. Di baba. Babawin. Babang ti ulo. Alang nga di gataw.
Dito tayo muging. Bagtitak ko na akong nakarubat kita. Titay muging. Medyo nalawa mo muging mo ah. Inigamak muging ay mababaina. Inigamak muging ay mababaina. Inigamak muging kunana ay halayo kapay ay ayatan. Inigamak muging. Tapos ladabarak ka. May ata, dagurigor ka. Agad sardinas mo di. Ay mababaina. Inyati babati muging. Datoy-datoy kasla palatang tinyog. Agong. Ago. Kita na talino suna kanya. Nagigis ka magami nga gigis. Dito tayo agong. Inigamak agong. Agong. Nansag. Ate agong ko, di ka na mapanood. Animal ka. Nansag mal. Nakang ka nagpauy-awi. Ang pata na nansag. Punasan. Ang tita punasak na kita dakulap yaw. Punasan. Brother. Dibangir. Punasan mal. Mabalina. Hetan. Wen. Inigamak agong. Agong nga kadugdugong. Agong. Agong bes. Agong. Wapo ka ng ngal ka mo. Inigamak agong. Agong nga kadugdugong. Inigamak agong. Una na. Ay alayo ka pa ay ayatay. Inigamak agong. Agong nga kadugdugong. Inyati babati agong. Naka full charge dato ya. Apay manot tiniram, di ka pa'y nag-share. Inyati babati agong ni Manong Itot. Agong. Nalpasan talong. Gusto maranaw. Barukong. Baro ko na makagigumo. Kagigamaatan mo siya, may gamamata yan. Itita pa ni Di teammate. tayo timid. Inyati English, ti teammate. Kang kayo sa ngaribo no mamanyaw. Inya English na dataw, teammate. English. Ikaw Mama. Sika nga. Si Kangay niya English na titimid. At Pugtang. sa ngaribo. Pagtuam. English. Anak mo. Haan. Baba. Baba. English na titimid. Nganganin uncle, nganganin baba. Frozen. Hanga chain frozen. Frozen. Kapay ka frozen. Baba ti baboy. Nagkatawa mo ni kasal muna mo. Inigamak timid. Ay mababaina. Inigamak timid. Mababaina. Inigamak timid. Unana. Ay alayo ka pa ay ayatan. Inigamak timid. Ay mababaina. Ano pong sinta na dato? Inya. Happy meal. Apay ta happy meal. Nagsakot. Jollibee. India ti baba titimid. Inya ti baba ti teammate. Tengad. Tengad. Nakabagkulak ti bagtito. Sige nga ingay, nya Ay, mabagkul mo. Na. Nya mabagkul mo. Factory di pikno laang dato ni kasla. Kaya ka magtengel. Tengel. Ini ka magtengel. Ay mababaina. Ini ka magtengel. Alam mo pumalas dato. Ay, nabumalas. Ay mababaina. Ini ka magtengel. Total, bakit kayo mapatayan kayo? Ay, ini ka magtengel. Kaya na ako pumalas. Ini ka magtengel. Ay mababaina. Ngayon, ito yung katengay ngayon. Inya ti tumader kayo ta. Jika tengah. Ito ka ti kabangir ta siya giting nga. Ang kung kaya nga may gaman dato ito, bati dato eh. Nay, sagay sa kayo asika. Sika bungal, ipingipon na kanyang dati petroleum gile. Wow. Si kamot, dati kamot tire black. Ay, black, tata. Tanawan nyo mo ta siripin nyo tanong ka ngayon. Ano ang kangalugi? Oo. Inya kulay di mungay ni Igen.
Tanawan mo, tanong ka nga lugi. Ay, Upa, ay, ingay. nagulat, apaya. Nakulay na mungay na violet ka no. Siyempre na uberios, nilimiter. Sige ngay, nakulay din. Mungay na nga nakita. Dito ka mo bangi. Ay, nakulay na. Violet, animal ka, kasla na lumboy mo. Dati Ay, kita yun. Ngayon niya tinaramid ko, tabarukong yung aduwa, iso aramidan yung jibarukong ningin ha. Dati Oh, yun. ngayon niya naramid ko kinya, may so aramidang kiningin. Ay, katam di imang kasta. Duwa kayo nga, gama. Inigama. Guray ka. Kasla mo makiling. Inigama. Baruko. Duwa kayo, pauyas mo mo. Uyas, uyas. Barukong lang! Ay, bahina. Wait, wait. Inigama karuko. Sagay sa kayo. Pati sa kayo. Ay, bahina. Ay, bakit? Inigama karuko. Bakit? Sinong bakit Ay, kayo? ko, nagpiksa mo pa ng puspus paw. Kasla ka magpuspus tingaw. Sige, di barukong lang. Inigamak barukong. Nagranggas. Ay, ada yung Kapay ay ayat. inigamak. Barukong. Sagay sa lang. Isa na pa. Yugyug, yugyug. Aguray ka sunapan! Kapay naguntog mo ti karkarman. Inigamak barukong. Ay, mababayi. Adamay! Atapay. Kinaot-kot barukong. Sa kautog mo ta. Animal ka, kita mamay yung mangkaut na dakulap na maka-infeksyon. Nagdadakkel na kalyaw. Kinaot-kot. Kamak ko ka makaot-kot. Ano? Ay, kinaot-kot barukong. Sagay sa kayo. Nag-isa kayo. Nag-isa kayo kao. Kauto mo. Sabi na ba? Balina. Usag di kinaut mo ang kasuso. Narigat ti mabibitin. Nasakit ti pusong. Kinuldit kot mo nga. Mungay. Kinuldit kot mo nga. Ay maba. Balina. Inuwang bang. Ungo. Ungo. Sagay sa kayo mo. Anang. Aguray! Anang nariyot kinyayo ha. Kuray no, nagrugit ka na eh. Ilungwang kalata. Sige, Umamaw. gitang kayo. Inungwak baro ko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Limitong da. Nalas! Uy, nabungod siya amang gan. Kaya nga eh. Inyaango na. Ang kapada na mula angot. Agkakapsaw. Kumantsaw mo dato. Ang kakapsaw. Ano na na? Inya. Nagkasay. Nagtaltal. ka. Ang kakano ang taltal. Ano din ka kanakapaw? Ang taltal kang tumat na isungat tatatot ka. Nakita magtatatal. Di ba na suna tatatal? Dahil. Di banta, nakakita am. Galing mo ba? Nagkalkalin na kanuubon. Ikaw, booking ka kaman. Nagkalkalit ang ano bubong. Tatatal. Duwa kayo. Duwa kayo, nagkitang kayo taltal. Alay, ito tayo na ito. Tungan, ito tungan Tayo ninyo. titingan. Titan. Agin no na kayo ah. Dapat mapuyo dati tungan ni Ingen. Datakan. Datakan. Matalimot. Taji may sadya ito ubot na raji mo yung ulo na. Agay. Inigama. Itas na gino na kayo. Gino na kayo. Ay na, karariya nga man dumiso ni Ingen. Pwede ka kukukas. Siguro dati na yung nagataramay na, di na pa'y naidagdag ka siguro ang bildila di pipit ko. Nakita mo mo Naku na. Matukay ko ta subi-subin.
Ang tulok ni bibig ko kasi. Ang kusilap. Ang piwis. Alay, go! Sige, ilaya yan, ilaya. Iniga. Agin no na kayo. Inigama. Agsimpa ka. Simpa ka. Nagngil-ngil ka ba? Inigama. Tenga. Nagdadakkel si ka. So wala kaya na tagitaw. Inig. Galing ka ba yan? Baya. Animal kayo nga duway, so nga uri factory dipik kaya iyaw. Nagbabakal. Kasano ka takalulo na? Inigama. Lintag na nakap. Animal kaya. Imbal mo nga dapat. Imbal. Alay. Inigama. Tenga. Ay di makakalna. Inigama. Tenga. Ay di makakalna. Inigama. Tenga ko na lang. Iwa ko may kabla. Inigama. Tenga. Ay di makakalna. Inigama. Tenga. Ay di makakalna. Inigama. Tenga ko na lang. Ay iwa ko may kabla. Kita mo na sino kadakdag ka. Ang katinadakal naman kita man. Dakkel dataw. Ay sus! Ay na! Lintugaw! Nakabaso lang! Uray dito yung bote ay nabaw! Nasaraka kong titugi iti sang ginte! Kasi kadakal. Haan! Nay. Kasjay karugit! May amal. Nagbagason niyo ay nabaw! Uy, ang laing balsamot pa. Ay nabaw! Wala. Baka na atatayin tanong na natay sa kalintag. Kitaman. Kitaman, kitaman, kitaman. Ay, ay. Oo apaw, kas na umok ti pirpiru ka! Ataw. Adaw! Alay. Nag-rubber! Norumar ata ka. Baka darumar nga pampanigan. Alay, itulog ta na. Ayan, palakpakan tayo man apo. Dagito'y duwa nga ng tad ka ng kisay. Itiladingit tim ganiga ay ti pamilya nga nasiknan. Kat tatay tinundo da kayo jay. Tatay tulod da kayo madlang. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kinyada nga duwa ta itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod ije kayo laeng likod. Sakbay da kayo itulod, aghay kayo mampay di YouTube video tayo at ani aghay kayo na mapalabas ni Manong Aldaw ada di kayo to ni YouTube. Ayan. Ayan, igatang mo to no bigat ti kwa ni asido paglinis ta imam. Igatang mo iti kwa pinisilin talumtog na batang. Igatang na data ti bilit na parot. Yung baglakak katungtong na tano agsaong. Ay tulod tan sa gaysata. Ayan. Neno dati kayo ayo nga ibagag patpataginop kayo lang Wow. Kayo ang pagpakita tani managbubuteng kami. Aming to nga kasapulan nyo, ipabalon may pati dadya kalkalyon nyo nga bubong. Wan. Ingat Kun kayo kwa nga sa duwa. payla kumata ka nasaya at ipakay karyan nyo. Kun dati kay kaya yo nga pabanglo ipabalon men at ulos medyas tanong kayo nga aglamen. Ay ikang da kayo matikwarta yon, tanada pamasayo, Madumanon. madumanon, kini San Pedro. Ayan. Ay, ijay tumuluanan data, ijay ti pagpintakan ti apo init. Sino tinunaan kinyada? Sing niya mo, datoy mas inuna. Oh, sige. Anak, alisyan nyo tadakes na may saging. Pangsikan kunboy ka laong. Di may masagit na datoy is arununa. Alay, tulog tayo. Nay, pamilya dagito'y duwa, gagadan nyo, dagitay manok. Pagkuli pagpagan nyo. Ano tayo? Alay, tulog tayo. Ay, kita. Ay, namanong mo Ako rin kataman traffic. Sige na. Alay, tulog na ka. Karuba na kayo. Ay, kayo, tinakay karyan nyo. Diretso lang. Alright, ayan, dalawa ito na ang puti ha. First set miningin, nakaibaapag ang awid. Nagkakadwa tayo paapag, gingana alas 12. And once again,
Ayan, palakpakan tayo manahapon ihingin. Kastamat ng tisuling, salamat, Naimbag nga rabi.